Tas atong balita mga bay aron matubag ang pagbaha diha sa Cebu. Gilusad ni Presidente Bongbong Marcos kauban ang multi-sectoral initiative nga gitawag og Oplan kontra baha. Istoryahan nato ni kauban si Dale Israel gikan sa One News Cebu. Dale, good evening. Unsa man ning Oplan kontra baha kuno? Maayong gabi, Chiki, live dire sa Cebu City karon kun diin malampuson yung gilunsad kagahapon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Oplan kontra baha o Metro Cebu Waterways Clearing and Cleaning Operations. Sa mensahe, gisulti sa Presidente ang pag-launch sa dagkong dredging o clearing operations sa mga sapa, mga creek ug uban pang mahinungdanong waterways dili lang sa Metro Cebu. Apil na sa ubang dapit sa nasod. Gisusi ni President dayon nga paglimpyo sa Mahiga Creek gahapon samtang naapod ang gisugdan pod ang paglimpyo sa Butuanon River ug Subang Dako River sa Mandawi, Kinalumsan River, Guadalupe River ug Lahog Kamputhaw River sa Cebu City ug ang Kotkot River sa Liloan. Ang gisaad kuno sa mga nag-clearing operations, Chiki, 1 year ang tagana unya kung muulan sunod kuno dili na kuno ingon ana ka grabe ang baha, adunay kuno'y 9 ka buwan nga intensive work para sa paghinlo sa mga waterways. Gi-emphasize sa Presidente ang kinahanglanong koordinasyon tali sa national agencies, local government o private sector aron malambo ang programa. Una niyang gilunsad ang inisyatiba sa Metro Manila niadtong November 12 ug karon gipatuman na sab diri sa Metro Cebu. Ang Oplan kontra baha, Chiki, mosugod November 2024 hangtod August 2026. May 212 ka kilometro ang mga drainage system sa tibok Metro Cebu ang apilon og limpyo. Ang mag-lead sa pag-clearing ang DPWH o tabang sab ang DOH, PCSO, PAGCOR, Marina, AFP Reservist ug ang provincial government sa Cebu. Dako sad ang suporta sa mga private partners sama sa San Miguel Corporation, Metro Pacific, Prime Infra, Ayala Group, Aboitiz Group ug SM. Gani naapod gahapon ang San Miguel CEO nga si Ramon Ang nakauban sa presidente. Sa pagtanaw ni Marcos sa Mahiga Creek kagahapon, Chiki, gi-point out niya nga grabe ang siltation ug basura nga dugay na kayong nakabara sa Subang Dako Mahiga River System nga mga galamay ni sa Butuanon River. Partisan sa Oplan kontra baha, doon na po sila himuon nga mga dam sa posibleng lokasyon para sa Sabu Dams, ang Mananga River, Butuanon River o Kotkot River. Ang Sabu Dams gamit na sa Japan mao'y epektibo sa pagkontrol sa dagan sa tubig o pagsalo sa lapok nga makalikhay sa kalit nga pagbaha. Matod sa DPWH nga kinahanglan una ang masusing nga scientific o engineering studies para aning mga Sabu Dams. Apil na ang posibleng budget issues. Bill, Pero kada bang kuan, sorry ha, kay basig mo, kuan na taog topic mula na ba, kanang giingon nimong Sabo Dam, mauna siya ang part sa space technology para sa disaster response or lain sad na? lain po ning Sabo Dams, okay. Chiki. Tukod sila mga dam dito sa mga bukid-bukid diri sa Cebu para mo kontra sa baha aron dili diretso ang tubig muungot pa ang tubig ngadto sa mga dams nga giingon nila mo ni technology gikan sa Japan. Unya ang gingon ani tabang kuno ang private sector pod para mo ma-effective yun nga maong programa, Chiki. Abi na kog mao na ay space technology. Unsa man sa DI ni kaning na ay space technology nga motabang para nato sa disaster response. Unsa man ni paghimo? Niatin po na gahapon si President Marcos, Chiki, sa 31st Asia Pacific Regional Space Agency Forum giheld dito sa Shangri-La Mactan Island Resort kung din ana ang 40 ka mga nasod sa Asia Pacific aron magtuki nining advancement sa space technology. Matod sa presidente, dako ang tabang sa space technology sa disaster preparedness o weather forecasting. Pinagi sa satellite imagery nga makatabang gid kuno sa pag-andam sa mga lugar kung asa paingon ang bagyo o ang mga kalamidad. Kining satellite imagery, God, Chiki, mahimong basihan sa mga pagtudlo kung asa dapit ang mga lugar nga posible adunay baha o asa ang lugar nga dako ang expected damage kung adunay kalamidad. Apil pud niini ang weather forecasting gamit ang mga satellites nga importante kaayo aron makapangandam tang tanan kung asa moigo ang bagyo. Gani ningon si President Marcos nga dili na lang para sa mga scientists ang space agencies ang kung dili importante na pud kuno sa mga residente labi na sa mga pagpangandam kung adunay kalamidad. Chiki. Unya, last na lang yun ha, kay nagkadaghan kuno ang leptospirosis cases sa Cebu. Unsa may action sa mga LGUs dinha sa Cebu?
usa na chiki sa mga gitutukan karon sa Provincial Health Office kung adunay kuno pagbaha, ang sunod kuno may tabuan na ang pagsaka sa kaso sa leptospirosis mao nga nagpagawas og warning ang Provincial Health Office tungod ani nga leptospirosis gikumpirma ni sa health consultant nga si Dr. Nicole Catalan nga aduna nay kapin 117 ka mga pasyente nga na-admit sa provincial hospitals tungod sa suspected leptospirosis cases ni sila. Samtang ang Department of Health mitaho sab og 23 ka confirmed kaso sa tanang public o private hospitals dinhi sa Sugbo. Gidugang ni Dr. Catalan nga dapat ang tanang residente nga posibleng na-expose sa baha moadto dayon sa ilang pinakaduol nga health center or municipal health centers aron makapahimos aning libreng doxycycline nga gipangapod-apod karon sa gobyerno. Kasagaran sa natabong mga kaso karon anaa sa lungsod sa Balamban apan nipasalig ang mga health officials nga tanang ospital sa probinsya anaa nay high alert status batok aning leptospirosis. Wala pa kini critical nga level apan gikinahanglan nga magbinantayon ng tanan labi na sa mga lugar nga nabahaan. Usbo nato ang libre makuha ang tambal sa leptospirosis. Balik sa mo, Chiki. Okay, mao ginay keyword kanang libre. Daghan kayong salamat kanimo og happy weekend, Dale Israel. Gikan sa One News Cebu.